Ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot. Ayan, may buntag sir. Butag, boss. Kumusta man? Okay lang. Unsay nabilin ro natong ginapamati? Unsa ganito? Katong mga pamahol sa mga kalawasan. Pamaol sa kaluwasan. Pero sukad na hilot ko, Oo. okay na siya. Oo. Bali, si konsensyon na ako ron. Second season ni Sir karon no? Asa ka imong balay? Sa Udaka. Odaka. So, unsa kito pamaol, unsa pa to? Mga part, portion sa kuwan nga, pinabati yung sakit. Murag banhod. Oo. Murag banhod ang tiil. Unsa pa gyud? Kaya, mga, Mga wala ko, murag maliyok-liyok na. bida-bida na. Oo. Ayan, so shout out sa taga Odaka, Digo City. Ayan guys, shout out sa inyo taga Odaka, Digo City. No? Nasi Sir Dere ato ang tabangan, no? Pero siyempre pinaagi sa pagkampo sa Ginoo, no? Dili man makaya o kita-kita ra, no? So magpatabang gyud ta, dili pwede na, no? So magampo gyud nga mamaayo si sir nga salamat kay sa imong pagsalig sir nga ni ani kadre sa imong pagtuo gyud no. Siyempre sa labaw sa makagagahom no. Okay, so kumusta na mo da taga Odaka San Miguel, Odaka Digo City. No, shout out sa inyo. Of course, shout out sa kuha mga subscribers, sa mga nagsuporta sa kuha, no? Na nagatan-aw sa kuha kanunay, sa nagasubaybay kanunay sa kuha. Shout out sa inyo ha kung nagaunsa man kamo karon, relax o nagatanaw, no? So God bless sa inyo, always pray lang, no? Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa kuha. Of course, sa ako ang mga viewers, thank you so much for watching my YouTube channel. India, Indonesia, United States, thank you so much for watching my YouTube channel. Please share, please share my video, no? Okay, so and guys, so of course, number one akong pasalamatan ang Pilipinas, ang ako ang mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong suporta sa ko. Ayan guys, so maghilot na ko karon, no? Sa nangutana sa address, no? Inig-shout out din ako i-appeal ang address. Wala taga-asa man ka, no? So ang address na ko na taga Digos ko, no? Barangay Son Juan, First Crown Street, Rabina Compound, wala kabot sa gym. Sa may Purok Mangga lang yun. Digos City, Davao del Sur. Taga Digos ko ha. Ayan guys. So, comment lang, no? Comment lang, no? Sa akong makakatch up, no? Taga Digos ko. Ayan. Okay, so maghilot ako guys. Shout out sa taga Odaka, Digos City. Ayan. Ayan guys. So maghilot ako. Shout out dahil kay Brad Jerry Ligaspe. Ayan guys. Na si Marlon Dere, Jerry. Ay, kaduhang balik niya. So shout out sa imong pamilya. God bless Jerry Ligaspe. Ang batchmate, akong classmate sa UM Digos. Ayan, shout out taga UM Digos batch 88, 84, 85, 92, 93. Ayan guys. Anong mahanginan sa biyahe na nakita? Mabiyahe kayo na maghilot. Okay naman, basta nakabalot na ka. Ang kalaban lang yun, ganang magbasang tubig. Moro gini kalaban mo. Ulanan, magbasa, maghimata, di gumuli. O gini kalaban, pero biyahe, okay na siya. Basta balot ha. Dili po nag-shirt. Wala, mahanginan po. Dama itong nakapantalon, jacket, okay ra. Pero mabutang gagawa na, igang bing jacket. Ano sa man, motor? Auto. Motor, hangin dyan, balot sa tadi. Kaya sulod man na dre. Kung may ipiti dre o. Hindi, masuot man na. Okay rin dre, kung masuot mo na. Aparte lamia. Buglo, magkaya, nakasulod ang hangin. Pwede man na maipit mo dre o. No? Yan, dala lang ka mga t-shirt, igang mo na. Sington man ka.
Lami kayo no? Ha? Kano juga ko. Ay, pero... Pero may pasyente niyo mo Julio? Ay, daghan ay. Ha? Daghan. Mamalikas na kayong uban. Yung uban, hindi ka na magkayang na, mubango na gud. Sumutay makalakaw na juguan eh. Kanang dili mo batik kuan. Oo. Dira? Kita kas video na ko tanawa to tigaya to di ba na dito ni mahilak. Sigaran po sa mga babae no. Ang Sigaran po. match ang bayad laki pag magbabahay tanan babae gud. Di yung kasulod mo laki. Sa mauna lamang gud. Oo. Pag nakabook na di ulan na eh. Sa man nga natuan man. Kana mga corn coffee boss, di po na kuan mo. Dili ko mo kuan. Basta coffee di ko rekomenda. Nagkuhan mo ko sa kanang mga sa kanang Vita Plus ba? Kung rekomenda ko tubig. Tubig gatas. Milo rekomenda ko. Pabaylo akong ilog eh. Kape di ko mo. Mo inom daw, wag ito mahimo gyud. Herbal, okay ang herbal, tanang herbal okay pero kinahanglan paminawon nimo kung naabay epekto sa imong lawas. Nauyon ba ka? Ha? Ang kinahanglan naman gud disiplina sa atong mga pasulod sa baba o pagbasa-basa sa atong lawas o tanang mga di pang nirliyog na ito kung ginadisiplina yun. Nga masarkular ang dugo, okay na na. Hindi na katinang lagwan. Na synthetic po, di ko tao kayo mo ka na kay ambal. Wala kay ko gagkuhan mo. Amon dito na. Kanang gamintin, wala ko gamintin din. Ito na yung pinaka nabis na maintain. Oh.
kay sirkulasyon sa dugo. Kung klarong sirkular, gihagod. Ngayon, mag-maintain o medisina. Sus, awa ko tayo may mabos, no? Mamaya, pagtuopod. Yung medisina man ko, ganun tablitas. Layo naman ko 30 dias. Tama na, ayaw na ka dapat. Pero tinuig, dili na sa tambal, no? Sino magkagtambal? Ano ka nagabasag hapon? Wala. Udto hapon gabi, himasa, hapbat, Wala. ligo, wala na. Ligo na buntag. Okay, good. Bago mo trabaho, Oh. ligo daan. Kaya ra. Bilok ko. Apa juga kita sama video? Palagi si school. Nana dito sa YouTube. Sa YouTube ka ni tanaw. Oh. Oh, tanaw din na dito. Isa-isa ha. Sunod man na. Isa-isa gira ko. Asa ba na gira? Ya kadadlaw bi ako daga customer no. Busing nalipat ka boss. Kira? Kira-kira plaster bos, plaster. Ang tagamay. Baik ko kasi aquarium boss ha. Plus na. Luka. Ha? Plaster. Baik ko boss ha. Masuk ka madre. Ah, kena. Erog bos, erog. Erog. Ah.
kang kakuan, boss? Lamang loob? Wala. Karning baboy. Paon. Baka. Wala. Yung kaga bawal bakag. Anak, gulay kita, boss. Mga mag-isda ta, boss. Walay himbis, ha? Oh. Master. Plus lang. Gamay. Okay raw guys. Okay ra ni guys ha, okay ra ni. Medyo nalan sa kuan, motion. Plaster boss. Kaya. Ay. Erag diri boss. Erag lang. Erag ba? Yung rag nalayo man. Yuk, waiting. Kira na. Otro po jire. Kita ka video jire. Wala. Wala ko kikitan na kaso eh. Tapi nagmakatanaw kag mga 2 days, 3 days. Adi na kag kaayo kay. Pero imo jud nang isa-isawa makita ni mo na. Sige lang. Inigtanaw ni mo, inig-search ni mo sa Eric Hilot. Ang gawas ng Eric Hilot, i-click tong uploads. Uli. O, i-click tong uploads para dili mo ambak. Para masunod siya. Ah. Hindi naman i-click ang uploads mula. Namay masingit. Ano ba siguro na ko ano? Kanang date ba? Para Wala man, dili na sa makuhan. Nasa date, kung i-click ng isa na makita ng date. Gara.